Hello guys. Ako sa Sierra Bulyones karon. Mumu po ko og mga gulay kay amoy mong utan Bisaya. Puta sa lang camera guys ha. So nakikot sa luar yung dana. Ha? Adihil sila manan pindot sa inyong subscribe. Ito na ko hang alugbati. Harita mo tagkamunggay. Maglawoy tara guys, tara. Kamunggay. Kamunggay ni. Rich in vitamins na siya. Ini. Ano yung mga kanino sa province. Kay naras palibot ang munggay. Kung ano ka syudad, tanan halos pinalit. Palito nun. So, kamunggay na guys. Nalagbati oh. Alagbati. Ano ko yung alagbati dali ka eh. Kuha naman ko. Kung ano to gamay. Tapos nakakuha na sa kuog. Kailangan ng pan okra. Ano kay okra dito na nasa talong. Kahit na ni utan Bisaya na ni. Dagang guys lag alagbati guys oh. Para gamay ba. Nako ron sa Sierra Bulyones guys. Giga ko ubay. Human og ligo. Dito na ko down diri no. Dito na ko diri kay. Biyahe na sa ko inig ka. Mo pohon. Din napita guys, minteriyo na dira guys. Ilang silingan. Diri minteriyo na. Di maningog hilom sa ilang balay para ni sa gulo na ako buwad guro.